Unya nari pun ako ba? Nari ako apa? Pawa lagi na naguba pa. Diyo, di. Lahi na. Lahi Ah. na tagi ana. Ah. Kana boy, siya ba ito ba dai? Mm. Lolo ni mo. Are pre, kay mag alang-alang ta. Mm. Oh, Diya. Di nari mo bulay na ko. Dito imo ha, dito pikas. Oh, nana. Na, oh. Kana patag. Oh. Pas tando ulan na. Ha? Bakog pa sa tiyo. Asa baboy? Mm. Oh, anak. Payag. Oh, anak. Ngita po na. Saan pagpayag di sa ubos? Atay do. Bawi o nang kinabuhi bay. Ang ato ang naging larawan. Oo. Sa tampay. Kada kay palanggo. Oh, kani. Oh, ilah ni papa nimo. Asa? Kani. Kana pagpayag? Oh. Saan payag pa? Oh. Oh. Sa perinda. Ilah ni. Ana mga tiyo na. No. Bagay yan kalabasa. Hmm? Kuan pa ba kanang sige bato ba ang kuan? Oh, limestone eh. Limestone eh. Ilan eh lagindingan di ba? Mm. Kani dai. Mm. Kani dai. Mm. Dusik tuig ko. Dani? Oh, nan. Dusik tuig. Papa nimo dito sa Agora. Nanarbaho sa papa nimo. Bata pa rin. Lagi dapat dusik. Ako suwito ko ani kinabuhi papa nimo. Na, saan makaagit na eh? Sama sangit ay? Pag na umaga na ko, Mm. gidala si mama nimo dito sa Cagayan. Mm. Oh. Ni sunod ko. Ang gilibiran ni papa nimo sa una, baik pa. Mm. Panyo, Oh, panyo. unya kay sakto mag-budget sa iyang kinabuhi. Mm. Dito. May mo muhatag break sa iyang kita. Mm. Oh. Atong karuyas Ginoo. Oh, uning arang-arang gyud. Mm. Ana na. Ako suwito ko papa nimo. Mm. Di na ba yung tug siyudad papa nimo gyud? Oh, dito magalit syudad. Ay, good. Diis pa na dito sa siyudad na. Ha? Asa mo taagi ni? May. Di ka di okay mais ya? May pagdita sa buntong kay budol ko ta. Ay, diyan na pa eh. Ha? Ay, dalan. Oh, jalan. Oh, dia. Ang isan guys. Oh. Hmm. Ha?